Wow. Mga napulo naman sa palwa. Ay, butang ko na nga niya. Mga igtaranan. Kano la? Kakano? Yan na la? Ginamisa mo. Ay, ano? Bubon. Para hininga, pichay. Ang mga ginlalong lamon, yung mga pichay. Iyan nagtatanong. Guys. Danas. Kanto kay putawad to. Ang pinahuli na kang gawin. Ang kanina pag kinuha. Ha?